Hello, good day. So our topic for this session is about introduction to dynamic routing protocol. Take note, class, that the semester 2 of the CCNA will only focus on the two routing protocol. First is katong sa chapter 2 nga discussion nato, the static routing protocol, and then the second is the dynamic routing protocol. So duha lang na siya, no? When we talk of routing, meaning to say kadto bitang route kung unsay i-take sa inyong packet. So pwede nato siya i-set manually. That is kung mogamit ta atong static routing protocol which was discussed last session, or pwede ta mogamit sa ginatawag natong mga dynamic routing protocol para of course dynamically mo select na ang inyong router or ang inyong network kung asa ang way towards the destination. All right. So for the objectives of chapter 3, first is to describe the role of dynamic routing protocols and place these protocols in the context of modern network design, the several ways to classify routing protocols, describe how metrics are used by routing protocol and identify the types used by dynamic routing protocols, determine the administrative distance of a route and describe the importance in the in the routing process, and identify the different elements of a routing table. Okay, let's proceed to the dynamic routing protocols function. So ang pinaka-function sa atong dynamic, no, unlike sa atong static, ang dynamic routing protocol dynamically share information between routers, and naa siya automatic updating of the routing table when topology changes. Kung i-compare nato siya sa static nga routing protocol, kailangan man nimo i-set ang iyang route so that ang routing table ma-update siya, no? Pero dinhi automatically siya ma-update the moment nga gi-configure nimo ang iyang dynamic routing protocol. What else? Another function sa atong dynamic routing protocol is to determine the best path to the destination. So again, mo ni siya ang iyang isa ka function, no? Automatic ang iyang updating. Like for instance, na changes sa R2, like na bag-ong connection dinhi. So with the use of dynamic routing protocol, automatically i-update niya ang other routers nga naay changes sa iyahang network. Okay. So the purpose of dynamic routing protocol is to discover remote networks. Same with the static, na aghapoy chance nga ma-discover nato ang remotely connected networks. Another is maintaining up-to-date routing information, choosing the best path to the destination network, and the dynamic routing protocol has the ability to find new best path if the current path is no longer available. Alright, so we also have components of a routing table nga nung kaya niya buhatan ng iyang operations, nga nung kaya niya buhatan ng iyang functions because of these two components. First, naa siya algorithm. Second is naa siya routing protocol messages. So in algorithm, in case of a routing protocol algorithm, they are used for facilitating routing information and the best path determination. Kung mayroon po kag messages sa routing protocol, these are messages for discovering neighbors and exchanging of routing information. Alright. So, unsay advantages kung mogamit ko sa static route nga atong di-discuss sa last nga session and kaning dynamic routing protocols, no? So, balikan nato gamay ha nga ang advantages sa static route is it can back up multiple interfaces or network on a network.
easy to configure but sometimes lisod pud siya no, especially kung imuha na siyang i-reconfigure kay kailangan man nimo siya manually reconfigure. Kailangan nimo i-delete ang kadtong static route and then pulihan na po nimo new nga route. Another is no extra resources are needed kung static route atong gamiton and more secure siya kung static route. Kay kabaluta nga statically mao lang gyud ni ang route niya, wala siya laing agihan. Maset nimo nga dinhi ra gyud siya moagi, wala na lain. In terms of disadvantages sa static route, mao lang ni siya. Network changes require manual reconfiguration. So based sa atong last nga discussion, kung nakabantay mo atong no IP route nga mga commands, mo to siya ang way no para ma-reconfigure nimo siya. Kung na kay gusto i-change sa static route, kailangan i-remove sa nimo tanan nga mga na-configure nimo, saka nimo ipuli ang bag-o nimo nga configuration. Another is ang static route does not scale well in large topologies. So if gamay lang ang imong network, pwede ra ka mag-manual. Mag-static. Alright, sa dynamic routing protocols are grouped according to characteristics. So kung tan-awon nato ha, again, as mentioned, duha lang ka types ang ato ang routing protocols. Either mo gamit ka og static routes wherein na ay tulo ka categories, right? We have the basic configuration, the default route configuration, and the route summarization. Pwede nato to gamiton. Dinhi sa dynamic routing protocols, gigroup pod siya into two categories. Alright? So we have here the dynamic routing protocols. Giclassify siya based on interior gateway protocols and exterior gateway protocol. Again ha, again po, balik-balik ko nako nga in terms of routing protocols na atay duha ka klase, the static route or the static routing protocol and the dynamic routing protocol. While si dynamic routing protocol na pod, gi-classify na pod nato siya into two categories, the interior gateway protocols and the exterior gateway protocols. From the word itself, interior meaning to say these are the protocols nga gamito nato within our autonomous system. When we say exterior gateway protocol, that protocol is used when naata sa gawas na sa ato ang autonomous system. So, unsa ni pasabot sa autonomous system? It is a group of routers under the control of a single authority. So, for instance, a network of the Caraga State University. So, pwede natin na siya matawag nga autonomous system. Now, let's identify unsa ning mga a dynamic routing protocol nga na-belong sa interior gateway protocol. So based ani nga map, nakita nimo nga isa lang pala ang interior gateway protocol in which i-identify na lang nato nga siya tong si BGP. Okay? So mo ani siya si BGP. The BGP stands for border gateway protocol. So from the word border pod no. So again, mao na siya nga protocol, siya lang nga protocol ang ginagamit nato sa exterior nga part sa atong network. Alright? So ang interior gateway protocols pod gi-classify na pod na siya according to these two. We have distance vector protocol and we also have link state protocol. So, i-classify lang nato, identify lang nato unsa to siyang mga protocols. Under sa link state protocol, sila si ISIS and OSPF. So, ayaw kawala ha. This is IS, and then the other is OSPF. Alright, so katong wa nato napili, mao to ang nabelong kay distance vector protocol. Example, si RIP. Right, so I know na familiar na mo kay RIP, mao ni ang usual ginagamit nato sa ato ang packet tracer nga activities, laboratory activities. IGRP, and then enhanced
IGRP. So, kamanalay sabot. And the last is, say, wala ko na-appeal dire. Kulang lagi tag isa. Okay, naalay siya si RIP version 2. RIP V2. So, unsay kalahian sa RIP version 1 and version 2? Take note nga si RIP version 1 ginagamit na nato last, di ba? So, kung gamiton nimo si RIP version 1, gamiton lang nato na siya if ang atong IP address nga gigamit nag-follow sa iyahang class type. Say for instance, class A, class B, class C. So kung class C, it is assumed nga kaya lang maka-generate og 254 ka usable IP addresses kung RIP version 1. But if ang gamit nato is kanina no, naapod siya bearing sa katong subnet mask or subnet mask na gigamit nimo no. Kay kung mag RIP version 2 na ka, mag-expect ta din hinga nigawas ta sa class full nga addressing. Meaning to say, bisag class C ang akong gamit, pwede nga ang kaya nako ma-generate nga number of usable IP addresses is more than pa sa katong gi-expect sa iyaha. So, again, kung class C ta, mag-expect ta nga by default, bisag pila na siya ka subnet imong gi-generate diha, mo total lang na siya og 254 ka usable nga mga IP addresses. But if nilapas na siya, no? Say for instance, class C gihapon siya pero naka-accommodate na siya og more than 254, then that's the time nga ang imong routing protocol, dynamic routing protocol nga gimiton diha is RIP version 2 na siya. Okay? So naay chances nga bisag class C ang ato ang IP addressing niya, nag-subnet ta sa ihag ka 8 pero more than 30 per subnet gihapon ang iyahang kaya i-accommodate. Pasabot ana nag-classless addressing na ta. Alright? So, mo ni siya po, ayaw lang kalimti si dynamic routing protocol na siya two classifications, the interior and exterior. Wherein si exterior na siya isa ka dynamic routing protocol nga ginagamit, si BGP. And then si interior na pod, classify na po nato siya into two, the distance vector and the link state protocols. So, si distance vector na siya ay 4 ka mga dynamic routing protocols, si RIP version 2, IGRP, and enhanced IGRP. While si link state na lang siya ay dalawa, ISIS and OSPF. Alright, so mauna ni siya po. Kung tanawan na to, kung asa siya gigamit. Okay, this is the autonomous system nga ginamention nato sa previous nga slide. This is another autonomous system. So, pasabot, within that autonomous system, ang pwede nato gamiton lang ng mga dynamic routing protocols are those protocols nga nabelong sa interior gateway protocols. Alright? While, kung i-connect na nimo si autonomous system to another autonomous system, for sure na kay ginatawag dihag border pod nga gateway protocols nga gamiton nimo diha para mag-connect ang duha ka autonomous systems. Alright? Okay, so mao na ni siya akong gi-mention kanina, mao ni mga example sa ato ang interior gateway protocols. We have RIP, nasayop siya. Dapat, tama day. Enhanced IGRP and OSPF. Again, the interior gateway protocol is used for routing inside an autonomous system and used to route within the individual network themselves. While si exterior, nga naala isa ka type, no, is used for routing between autonomous system. Alright? So again, as mentioned, si interior gateway protocol nato na siya duha ka classifications na pod, the distance vector and the link state routing protocol. So mo ani akong gina-mention nga ang next nga mga succeeding nga mga chapters mag-focus na dayon sa katong specific sa type sa distance vector o link state protocol. But then generally mao na gid ni ilang mga kalahian no when we say distance vector,
Ang kalahian niya sa link state mao lang ni siya. Sa distance vector nga mga routing protocols, ang routes are advertised as vectors of distance and direction. So, sa distance vector protocol, incomplete ang view sa iyang topology and generally naa siya ginatawag og periodic nga updates. While si link state protocol, si katong OSPF and CISIS, complete ang view niya sa network and ang iyang updates are not periodic. So, mao lang na ang kalahian nila no in terms of comparison. Alright. Okay. Kabalikan sa nako tong previous nga slide. Okay, so distance vector protocol, ingani siya no. Distance vector protocol again periodically pass the entire routing table, no? So ana lang so pasabot si distance vector na siya specific time kung kano sa siya mag-update sa ihang routing table para ma-advertise to siya sa other routers. While si link state protocol operations maupod ni mo-update lang siya kung naay changes sa ihang network. But if wala siya update, wala po'y paapod siya i-advertise or ipasa nga mga information sa neighbor niya nga mga networks. Alright? Okay, so maupod ni siya kung classful ang atong addressing or classful routing protocol atong ginagamit, it does not send subnet mask in the routing table. Pero kung nagamit ang classless nga routing protocol, though ginasend niya ang iyang subnet mask during the update. Alright? Yeah, so basig naglisod mo ha unsa ning classless o classful, mailahan ninyo nga classless siya kay say for instance kani this is class B and then mailahan ninyo sa iyang slash. So kani slash 27. So pasabot 27 bits ang gigamit niya for the network part, right? So again, kung classful siya, subnet mask is the same throughout the topology, pero classless siya, the subnet mask can vary in the topology. That's the reason nga ginasend sa router, sa kapwa, sa neighbor niya nga mga routers, ang katong subnet mask kay naglahi-lahi naman ang ilahang masking, na? Lahi-lahi naman ang iyahang gamit nga mga nga mask nga network. Or nigawas na siya sa katong usual nga nahibalan nato nga network. Like class C nga dapat 254 lang, class B nga pila ra pud to ka 1,000 and so on and so forth. We have this term convergence. This is defined as when all routers routing table are at the state of consistency. Yeah. So, mao to siya kapag ang isa ka router, kabalo na siya nga mao ni nahitabo sa iyang mga neighbors, kabalo na siya nga mao ni nahitabo sa iyang kagalingon nga network, that's the time nga makaingon ta nga naanay convergence ang ato ang network. So, when we talk of the dynamic routing protocols, in terms of slow convergence, so kani si RIP and si IGRP are slow in terms of convergence. That's the reason nga nag-exist si enhanced IGRP and si OSPF sa ato ang link state nga dynamic routing protocol to resolve the medyo issue sa kani nga mga dynamic routing protocols. We also have the term metric. So, mo ni siya ang value nga ginagamit sa atong routing protocol to determine which routes are better than the other. So, again, sa previous nga session, gidiscuss dito ang mga basic types sa metric, either magamit kag bandwidth or magamit kag hop count. When we say hop count, kato nang the moment nga moambak si message nimo from one router to the other, amo na siya hop count. Napoy laing types sa metrics, no? Na bandwidth, na ay later atong makitaan.
Okay, mo ni siya ang mga metrics used in IP routing protocols. Pwede siya mo gamit og bandwidth, pwede ito mo gamit og cost, pwede ito mo gamit og delay, pwede ito mo gamit og hop count, or load and reliability. Okay? So, in terms of kung ato siyang i-relate sa mga dynamic routing protocols, no? So, si RIP chooses the shortest path based on hop count. So, si OSPF pod gagamit siya og gapili siya og shortest path based on the bandwidth. So, depende sa sa katong mga routing protocol na sila yung mga specific types of metrics nga pwede gamiton. Pero dili lang isa, pwede duha or more. Okay? Okay, so aha maning metric nato makita sa routing table. So kung tan-awon ninyo ni na ay duha, na square bracket nga part diha. Alright? So kanang second column, that determines or that conforms to the metric nga gigamit ani nga route nga ani nga network para maabot siya sa kung asa siya padulong. Alright? So pasabot, okay, na ako sa R2. And then, if mo adto ko kay 8.0, take note na sa R2. And if ang packet gusto siya or distant siya sa network nga 8.0, na siya yung metric nga 2. Meaning that's hop count, right? Kay R man siya. When we say R, wala naman to atong guide. That's for RIP. Okay, so tanawon na to kung duha pagid siya ka hop count. So from here, jump siya dinhi 1 and 2. So that's 2 counts, 2 hop count. Okay? While ang uban pod nga mga dynamic routing protocols gagamit sila og bandwidth, no, delay, load, reliability. For the link state nga mga types sa dynamic routing protocol, gagamit sila og either bandwidth or costs. Alright, so the load balancing, this is the ability of a router to distribute packets among multiple same costs path. So, ayan no, sa last nga session, gidiscuss pa nato si load balancing. Gigamit ni siya if makita ni router nga padulong sa destination, pareho gyud ang ihang metric, no? Equal ang ang ihang counts kung bisag asa siya moagi. So, with that, again, gamit siya og load balancing diha wherein musend siya og isend niya tanan nga mga ang packet sa multiple devices sa multiple nga exit interfaces. Bahala na dayon ang mudawat ato kung kinsa nay una makaabot padulong sa destination. All right. Okay, again, the purpose of your metric is to determine the best path to the destination. Alright? Again, ang metric, makita nato na sa routing table based sa katong second nga column sa square bracket. Katong first nga column po sa atong square bracket, mo to siya ginatawag nato nga administrative distance. This is the specific preference or the specific numeric value sa ato ang mga dynamic routing protocols. Meaning to say, kada protocol, like for instance si RIP, na siya kaugalingon nga AD or administrative distance. Okay? So, tanawon sa nato asa si AD ha. So, mo ni siya ang atong square bracket. Again, the second column determines the metric and the first column determines the administrative distance. So, sa kani, we have 120 atong i-check kung unsa na siya nga protocol iyang gigamit. Aha naman to. Alright. Okay. Ako na nag-discuss. So, si 120 is intended for RIP. So, kung makikita mo sa first column nga 120, okay, RIP ang iyang gamit. And then, makita pa gid nimo nga dinhi nga part R. So, ayan, RIP gid siya. So, tawa ang mga R dinhi natay 120. And then, kani siya is D, na siya 90, meaning to say, ang 90 is for enhanced IGRP.
And for unsa pa? Connected, this is for directly connected networks na connected sa atong R2. All right? I hope klaro po atong discussion. So again, mao ni siya ang mga specific administrative distance sa ato ang mga dynamic routing protocols. For the static, kung makita ninyo din hinapot siya AD, which is 1. So mailhan niyo mo nga static siya kay ang first column nga value niya dito sa square bracket is 1. So pasabot static ang gamit niya nga AD. Alright? Ayan po. So, ang directly connected networks pod, automatically, na siya administrative distance nga 0. Okay? For static na, tay 1. Balik-balik na ko. Okay, so kani siya, unsa maning 0? Static, and in terms of AD, that's 1. Okay? Okay, that ends the chapter 3. So, dito ra, ato ra kasayo ng ato ang discussion sa chapter 3. Thank you so much for listening.